Dire ra gyud nila bonbon. Kato pre, kay yelo ang atop. Blow daw ang atop. Yelo man tong gingon pre. Blow daw. Tanaw na to pre. Basta gidya to pino. Basta kay dire ang balay nila bonbon. Basta kay yelo man tong balay pre. Ang atop ba? Pangitaw na to. Uy, naitaw sa unahan pre. Pangutan na to pre. Pangutanon tani. Tara. Pero murag sundalo man ni pre. Mura magkuan pre kanang. Ang sinina ba murag Ang pantalon niya pre ba no? Ang barog ba? murag ikaw ingon pre. Mau pakuan ko mata. Kuan po to pre, ikaw lang pre. Kas ng low play ko lang ani. Singgit pre ba? Pero murag kung sundalo man jud siya pre. Ay basta singgitan mo na Ang pre, hadlok sinina, na. ang sinina niya ba murag 2019. O naayod siya kuan ba? Kumbaga dako jud kay sa kung kuan. Asa mang balay nila bonbon. Kaapoy kay pangita pre ba? Asa po ka dapita pre no? Imagine lang nimo na Mount Apo na nawa pa ta kita. Basig nas luyo anak pre o kanang bungtod. Bungtod pa detachment man na. That's man na pre. Basta mang daghanag balay diha pre. Asa mang balay ni Bonbon diha alangag isa-isahon na pre. Ang nakalibog bang gud ani kay blow ang atop sa iyang balay, pero tingdaghanang blow, kuros blow pati. kuros blow Pati. kuros blow Pati kono sa tanong pre bro. Wa yun. Natural man ang panganod blow. Gani pre. Pero pamantay kuan jud ani, pero pangutanon na lang tani tawanan ni. Kana pangutana tawana pre. Kabalo ko lumbat jud ni dere. Pero di ta kumpiyansa basig. Awa ba di man namangon sabi basta pangutanon lang. Ta pangutanon to. Pangutanon pre. Ikaw lang pre, pangutana. Sabay diri ba? Sige. Pangutana ba kay may? Ba ikaw na pangutana ba? Hinay lang pangutana kay kasapan ta ana. Pangutana ba? Boss! Asang balay ni Bonbon diri boss? Sorry boss, hinay lang pangutana ba? Kabalok ang dili ta taga diri. Imo pong singka-singkahan, hinay ang pangutana ba? Pwede may mangutana boss. Asang balay ni Bonbon diri boss? Ano naisog man mo? Asa man mo niyagi? Kabalo ba mo nga Mount Apo border ni? Porter ko dire wa mo niagi skuha? Amo gikan? Ha? Nahita mong bonbon? Awa, imo man mong gisingkan laro pangutana. Usa ka na nung gati kay nang isugab. Porter man na diri sa Mount Apo di ay. Pangutana ko sabi, pangay pa sa iyo. Pangay pa sa iyo. Sorry boss! Ayaw lagi king anaa ba? Boss, pasensya na yung guy boss. Gipangita lagi namo si Bonbon boss. Asa dapit balay ni Bonbon boss? Tubag kami ba? Kailangan dyan mo singka? Wa mo bumukailan ako? Ya, si Bonbon rin yung gipangita. Tultulan ta mo. Pero muagi pa mo skuha. Nangutana rami boss. Ug asa yung balay ni Bonbon, di ba? Nangutana ra ni boss. Pwede kuan boss ka na Asa man si Bonbon boss? pwede sa balay ni Bonbon. Asa yung balay ni Bonbon boss? Asa ba? Pasensya boss kay ang among tribo man gud boss. Musing ka jud mi sa kuan boss. Di man ni kuan ama boss singka. Kinasing-kasing niya mga kuan boss. Ang amo lang mangutana mig kuan. Asa balay ni Bonbon boss? Asa balay ni Bonbon boss? Asa balay ni Bonbon boss? Asa balay ni Bonbon? Tara boss, tusultol mi. Dili ra gyud to. Tara yung tong balay ni Bonbon diri ba? Basta kay blow ang ato. Blow ang ato. Sabaan yung mga tawanan na taga. Kana maningka-ningka pa. Dora boss. Dool ra. Dre, dre, dre. Blow ang atop boss. Ganina ra man gud mi. Boss, blow ang atop ba? Pagulat mo ba? Basig dalon mi nimo sa wala matumang direksyon ba? Ay, Asa mo yung balay ni Bonbon boss? taga diri ko. Napay kalayon boss. Wa mo kita niyo. Mount Apo boss. Sabay ta kay porter ni tara. Ano ang balay ni Bonbon diri boss? Dako! Boss. Dako! Unsa ka na ka boss? Basa dako! Ha? Oras na mi ba? Bana Ay yung sinihan boss. siningkahan. Kumpletong signal boss. Hala! Murag mao jud ning balaya. Kana! Yung mga tawhanan eh. Diya ba daw? Wala ta mi. Ay, dali! Boss. Dali mo! Basig na ero dia boss ha? Wala! Tiger ka! Bonbon? Bonbon! Hot! Mao jud ni kay nay signal sa ato. Mao ni. Mari! Ay antina isa ka po! Mao jud ni. Bon! Bon! Bonbon! Bon! Mao ni. 1 2 3 4 5 6. Mao ni unom ka bintana gitong balaya to. Bon! Mao gid ni balaya ni. Ang bintana ko tag duwa ka mo. Okay ni. Di ba tay mao ni balay nila Bonbon? Mag-Bonbon na rin eh! Hoy! Ay ayo ni tag balay sig pangatawa. Hoy!
Hoy, nara dire. Bunas! Bunas na sumunbon! Asa mas bonbon anay kining bata? Kaling dako na ba? Ay kining dako. Ado na ko kinis bonbon. Kani kababata na ko sa una naglimpisa ning 931 hectares gid ni nga. Ano kaya nak Dako na kayo yung bata. Hininga na yung cake ko ni mo ni. Bata ni mo ni Bon? Dako na kayo yung bata. Pakukusa ko sa mga bata ni. Gusto na kayo magkabata. Alam mo kung yan mo doon. Sige na ganyan. Istoryahan na mama na mo tuyo kanina. Sa mga kay ang among istorya ko at manggod nang Kaliwat may kisog. naising ka sa kwan. Adi ano yung bata ni mo? Kuabon. Basig mo ilak na kwa. Mayan ta ko karas ni. Dal karas mo be. Oh, kita niyo. Hot apo boss. Sabay ta kay kwarta ni tara. Daba boss. Kompleto signal boss. Hala. Murag mao gyud yung malaya. Kana. Kani, green ang punuan. Blue ang atop Yung isa ka bok. Katsa. Oh! Kau din ba laya ni? Ang kita na ko pagsuwa ako. Okay ba? Di ba tayo mani talay na kun kon? Magakon ko na rin eh. Hoy! Why ayo ning nagpalit sa isang asawa? Hoy, nara dire. Uy, ay na armas bonbon lagi diyan. Ka betoy ka do dali ka. Guys, tama na to kay naratol na ang bata. Tang lamig kay nakulatan ng bata. So, nindot kay nilang lugar dito guys kay sa gilid kayo di ka batiyog kay ikan bagay tugnaw ang hangin. Ay, matapo man na diha guys oh. Di lang makita kay hapon naman god guan na. Na diha ba oh. Di kayo makita. So salamat guys sa pagtanaw sa inyong video no. Wala sa mi shout out ron kay wa mi kadala og extra nga kuan. Wala na mo na tan-aw ang mga comment. So kanara So, niundang mino kay nakuratan ng bata. Luwi kayo. So sa gusto mo kuan ni give heart sa Facebook, unsa pang Facebook ni mo Deb? Pangalan ako. Give heart eating. Oh, i-search nyo sa Facebook. Yan lang. Give heart eating. Lanay. Kaya ko isa. So, dire lang kutob ni nga kuan. Sunod na lang shout out guys.